Samtang sa kauluhan, ombudsman nirekomendar sa pagpasaka og kasong plunder o human bribery. Batok ni Senador Rodante Marcolita tungod sa nadawat nga donasyon sa niaging eleksyon nga matud pa wa madeklarar sa iyang Statement of Contributions and Expenditures kon susi. Straight to the point. Mahurot gyud ni mahigala mga senador diri sa mga dunay lining mahigalas mga Duterte, mahurot nig pasakag kaso. Kung nakabantay mo mga kaigalaan, si Bato nagtago-tago na. Unya, pagkaman si Jinggoy, pasakaan na sa plunder. Ang duha ka mga Villas, mahigala to, tubag na to mahigala padong sa DOJ ba to day? Ngadto ng duha ka mga Villas. Ya karon mahigala si Marcolita na sad, i-appeal mga kaigalaan. Pero kadto mahigala ang mga senador nga tua mga kaigalaan sa pikas nga habig sa grupo ni Tito Soto, kabati bagimong na ipasakang kasuwa gyud. Muna nga doon na mga duwa mahigalas politika o doon ay mga pressures nga ihatag ngadto ining mao mga senador. Tagatanig pagtagad karon kay liman kag mahurot-hurot sa sila day. Si duha ka mga Villas. Unya di pa si Joel Villanueva, si Escudero o si Jinggoy. Si Marcolita gi-appeal pa, no? Yagi tala ni kataw-katawa mga higala kay medyo maunay mga kagala ito nakita nga mga game plan sa pagkakaroon mga sukid tig paminaw base lang sa ato mga observation mga sukid tig paminaw. Pero mo lagi na mobarog baning mao mga senador kining bag-ong majority karon or mada sila sa pressure. Pero sa pikas bahin ang katawhan mahigala nagtan-aw sa gihapon, no? Labot ining maong insidente mga sukid tig paminaw.